Maayong buntag! Kumusta man ka karon? Sa dili pa kita mukaton sa lain nga buluhaton karon nga adlaw, ato nga ianda mga tong kaugalingon alang sa pag-ampo. Karon, andam ka na? Unsa ang atong gihimo gahapon? Sakto! Naghimo kita sa imo nga name tag ug nagkolor sa mga butang nga pula. Masulti ba nimo ang imo ngalan? Isulti ang imo ngalan ha, sama ani. Ako si isumpay ang imo ngalan. Very good. Makahingalan ka ba og mga butang nga pula nga makita sa atong palibot? Sakto. Adunay mga butang nga pula nga makita sa ato nga palibot. Sama sa pula nga payong, pula nga libro, o pula nga sinina. Kinsa man ang imong mga kauban sa balay? Sakto! Ang imong mga kauban sa balay, aduna kay papa, mama, kuya, ante, si Manghod, si Tiyo, si Tiya, si Lula ug si Lulo. Kinsa man ang mga lalaki? Kinsa man ang mga babae? Karon, ato nga masayran ang mga lalaki ug babae sulod sa ato nga panimalay. Karon, manganta usa ta ang uluhan sa atong kanta. Asa ang lalaki og babae? Paminaw og maayo ha, kay ako una ang mukanta. Pag ikaduha, magdunga na ta. Asa ang lalaki? Asa ang lalaki? Di ara ako, di ara ako. Kumusta amigo? Maayo kaayo? Salamat, salamat. Asa ang babae? Asa ang babae? Di ara ako, di ara ako. Kumusta amiga? Maayo kaayo? Salamat, salamat. Karon magdungan kita. Asa ang lalaki? Asa ang lalaki? Di ara ako, di ara ako. Kumusta amigo? Maayo kaayo? Salamat, salamat. Asa ang babae? Asa ang babae? Di ara ako, di ara ako. Kumusta amiga? Maayo kaayo? Salamat, salamat. Kinsa ang nahiskutan sa ato nga kanta? Sakto! Ang gihiskutan sa ato nga kanta ang mga lalaki o mga babae. Very good! Karon, ato nga katunan kung kinsa ang mga lalaki o babae sa ato nga pamilya. Sa dili pa nato sugdan, palihog andama ang mga gamitunon. Chart sa lalaki o babae, mga hulagway sa miyembro sa pamilya, uglo. Andam ka na? Aduna ako'y mga hulagway sa mga miyembro sa pamilya. Una, ilha ang mga hulagway. Ikaduha, imo nga itapot ang mga hulagway sa husto nga hanay sa chart. Andam ka na? Karon, pwede na nimo nga buhaton ang paghanay sa mga hulagway. Hatagi ang bata og igo nga panahon aron sa paghimo sa mga buluhaton.
Nahumana ka? Ato nga tan-awon ang imo nga chart. Wow! Nindot ang imong pagkahanay sa mga hulagway. Giunsa nimo paghanay ang mga hulagway? Kinsa ang mga hulagway nga anaa sa lalaki nga hanay? Sakto! Ang mga hulagway nga anaa sa lalaki nga hanay sila tiyo, lolo, tatay, ug si kuya. Ang mga hulagway nga anaa sa babae nga hanay sila ate, tiya, ug nanay. Very good! Isang bagsak! Ikaw, unsa man ka? Lalaki o babae? Very good! Nakailalagay ikaw kung unsa ka, lalaki o babae. Ato nga kanunay nga hinumduman, nga lalaki man o babae, angay nato nga irespeto. Tungod, kita nga tanan, adunay pariho nga mga katungod, pariho kita nga daghan ug mahimo nga mga butang, alang sa kaayuhan sa ato nga pamilya ug komunidad. Sa dili pa nato buhaton ang sunod nga buluhaton, mukaon usa kita og merienda. Sa dili pa mukaon, manghunaw og maayo sa imo nga kamot og mag-ampo. Paghuman og kaon, ayaw kalimot sa pagbalik og hunaw sa kamot og manghipos sa kinan-an. Humana ka og kaon? Manganta na usab kita og lain nga kanta sa dili pa natusugdan ang lain nga buluhaton. Mga kolor, mga kolor sa palibot, sa palibot. Red, blue, yellow, red, blue, yellow. Mga kolor sa palibot. Ato nga balikon og kanta, atong paspasan og gamay ha. Mga kolor sa palibot, red, blue, yellow, red, blue, yellow, mga kolor sa palibot. Unsa nga mga kolor ang nahisgutan sa kanta? Sakto! Ang mga kolor nga nahisgutan sa kanta kay red, blue, ug yellow. Karon, ato nga makatunan ang kolor nga yellow. Usbon nato, kolor nga yellow. Andam ka na? Sa dili pa kita magsugod, palihog andama ang mga gamiton. Nagkalain-lain nga mga butang nga kolor yellow. Ug kahon nga yellow. Aduna ako'y gitaguan nga mga butang nga color yellow diri sulod sa balay. Ang imo nga buhaton, una, pangitaa ang mga butang nga color yellow diri sulod sa balay. Ikaduha, hinganli ang mga butang nga color yellow. Ikatulo, isulod ang mga butang nga yellow sa yellow nga kahon. Andam ka na? Karon, pwede ka na magsugod og pagpangita. Hatagi ang bata og igo nga panahon aron sa paghimo sa mga buluhaton. Good job! Imo nga nakita ang mga butang. Unsa ang imo nga gibati sa imo nga gibuhat? Unsa ang mga butang ang imo nga nakita? Pwede ba nimo nga ipakita?
Pila ka butang ang imo nga nakita? Makahingalan ka ba og mga butang nga yellow diri sa atong palibot? Very good! Nakaila na gayud ikaw sa kolor nga yellow. Isang bagsak! Ato nga tagaan og Barrio Club ang ato nga kaugalingon. Yehey! Unsa ang imo nga nakatunan sa ato nga gihimo karon? Unsa man ka? Lalaki o babay? Makahingalan ka ba sa imo nga amigo nga mga lalaki? Makahingalan ka ba sa imo nga mga amiga nga babay? Ganina, unsa nga kolor ang imo nga gipangita? Unsa nga mga butang nga yellow ang makita sa ato nga palibot? Very good! Mao kini ang sunod nimo nga mga buluhaton. Ang una nimo nga buluhaton mahitungod sa pag-ila sa lalaki o babay. Ang ikaduhan nimo nga buluhaton, kuluran ang mga hulagway o yellow. Pwede ka nang magsugod sa pagtubag sa mga buluhaton. Hatagi ang bata og igo nga panahon aron sa paghimo sa mga buluhaton. You are great! Imo nga nahuman ang mga buluhaton. Ania ang imong tulo kabituon? Tagui kini! Kay aduna kay premyo mga madawat kung kini mo daghana. Pwede ka na nga magdula sa imo nga gusto nga dulaan. Pag humani mo og dula, pwede ka na nga mutabang sa paghimo sa mga buluhaton sa balay. Aron ikaw makakaton og malipay sila papa og mama. Unsa ang imo nga gibati sa imo nga mga gibuhat? Og mapuhon, mukaton ka og lain nga mga nindot og makalingaw nga mga dula mahitungod sa imo nga birthday og lain pa nga mga kolor. Ako si Teacher Rose nga moingon, ang bata nga buutan og kugihan, garbo sa ginikanan. Hangtod sa sunod. Bye.